Nobyembre 30, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat. Si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.